Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Dr. Eileen Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag ko kinabuhi ning akong suhat suliran. Tagualan ko sa pangan nga Carla, hinggod ang pangidaron, 23 anyos, single, taga-Leyte ko, apani ako karon magtrabaho sa Cebu City, kay diri ko makakita og trabaho human sa akong graduation sa college. Punto medikal kining akong suliran, kabahin kini aning akong gipamati, nga ang akong gipasanginlan, nga mo'y nagkaingon mao ang aircon. Aron inyong hisabtan, ingon inyang mga panghitabo. Pag-ayo-ayo dito sa syudad sa Cebu ha? Kay lahi na baya dito kaysa dinhi sa atong probinsya. Dagan na ba yung mga binuang dito, nak? Ma, wag kay ano yung kapalakaan ako. Kay may trabaho na ba yung nagpaabot na ako dito? Ang akong classmate na nga si Cassie ang magpahilo na ako dito. O, adorasap ko po yung uban niya sa yung boarding house. Dool raman ko na sa among trabahoan. Maayo di ay. Aron dool raon niya nimo ang pagpauli. Mauli ki ma. Maunang ayaw nagkabalaka, good. Mag-video call lang unya ko. Aron dili kami ngawan aning gwapa ni mong anak. Nala, sige na, oy. Kaya nagpaabot na si Papa ni mo nga muhatod ni mo sa pantalan. Unya, inigabot ni mo sa Cebu? Sugato na kong kasi sa pirma. Maon yung atong stayan din ni sa Cebu, Carla, ha? Og, kita ka na tas ka building nga makita gikan din ni sa atong bintana. Mao nang atong trabahoan. O di ba, malabay ra gali na tog bato. Mao bisan og medyo mahal-mahal ning atong boarding house, dili na ta maalkansi kay dili na ta magplite. O mag-share man sa tas abangan din he. Nagdit ha kay i-on ako ang aircon. Ay, aircon na ni imong kwarto? Ay, uy. Dili ta magsilbi din sa syudad o dili ta mag-aircon day kay pertig yung inita. Hala, Wala bagit ko maanad anang aircon, uy. Ay, maanad kas kadukayan, uy. Ilabi na kun, bubati ka nagkainit din, na. Magpangita na dyan ka, ani. O, what's it yung kailaing choice? Kaysa trabahoan, sa atong opisina, aircon man sab. Ay, mao pa? Ano di, ay. Di ka ganahan og aircon? Kukain ka nang... Uy, di man gani kumusa kay van, kay aircon lagi, uy. Malipong dyan ko sa baho sa aircon. Bala nag-mag-cheap lang ko. Ay, maana na lagi kas kadugayan, uy, Carla. Og, wala kay kalaing choice. Gawa sa mag-anad-anad ka. Ay, taron pa lang ka ni, ay. Maraming pingot naman ang akong ilong. Unsa? Pingot na yun kaya akong ilong. Maglison ako ginhawa kay may para sa ilam sa akong ilong. Tungod yun ni sa aircon ba? Ay, magkagwanta ba ka ko aning trabaho, Laban na kay kong uay. Huwag sakit sa pangakong mata. Tuod. Sakit man akong mata. Examine. Upag man ang akong mata. Ano man ni? Kung ang uban, ganahan kayo og aircon. Ako, bukid, gid kayo na ko ang aircon. Lain ang pamati na ko sa kong lawas sa sobrang bugnaw. Og daghan kong mudon, sama sa kong ilong nga magpingot. Nya, kabuhion ko. Og unya, panugnawon pagid kong maayo. Para nako, muran hinunog makaluyan ako ang sobrang kabugnaw. Nagpa-check up yun ko atong tungura sa doktor. Unya. Onya, ang sabay sultis, doktor. Respiratory tract infection ko, no? Infection? Pero hindi ko matuo, Sa allergy dyan din ako sa aircon ba? Wala tayo, makonsensyam sa tanim mo, nga maangin ka na ako nga mag-aircon. Kuan man sa gubod, di ko mabuhigway aircon, day. Maglisod ko sa paginhawa po sa kainit. Sige lang, day, Kaya may tambal naman kung tumaron po. Ingon man tong doktor nga para anti-allergy ko, no? Unya ka itong imong mata, unsa mo ko no to? Na lang na ko ipapilog pa check-ups, doktor. Kay pag ato na ko sa doktor, nga dugay ko sa kawas, nya uy aircon ba, naulian man pud nawa, ra? Unsa? Ba nang nagtuod yung kong allergy lang yun lagi tungod sa bugnaw, day. Sa aircon ba?
Pobrehon ra mo ko taon ning akong lawas day kas. Wa mi maanad inis amo aning aircon. Ay, basta lagi. Basta. Maana na kas kadugayan. Promise. Ni asab. Maglisod na sa akong ginawas kapingot sa akong ilong. Kalamit ba ang patyon sa aircon, uy. Pero si kasi, nagnganga, gido kinatog, ay. Sa naol, uy. Ako ani, maglisod ko katog, kay murag di ko kaginawa. Nagngut-ngut na sa bang akong mata. Ita, uy. Maragdigit ko magsilbi aning kahimtanga, da. Hala to, di Carla? Hubag ang imong mga mata. O gusto ni nasa pikas imong mata. Hala, mura lagi og may bukol sa imong mata. Ha? Di ba sa nibuinggit kaya ni aman dapit sa tabon-tabon sa imong mata? Aw, di mura lagi siya sis. Isma ko, uy. Lagi ka pa gani, oh. Kana. Irab na din napita. O, di ba? May murag lingin, oh. Oh. Hala. Oh. Hala, uy. Mao siguro din niyang nagsakit. Wamanggod din ako hikapa kay sakit man hikapon. Ay, maklaro manggod nga may bukol. Ilabi na inigpiyong nimo. Hala, usa man ka ni? Pauli diri sa ato, Carla. Mausap niya ka diha. Wara ba ming mama ni mo diha? Pauli diri. Kaya diri lang ta magpatambal sa ato. Unya, ang akong trabaho pa. Ayaw ka wilian ng trabaho ni mo diha nga masakit ka. Dagat pag makit ang trabaho diri oy nga dili irkon ang imong matrabahuan. Pauli diri sa ato, Carla. Pa, nagkuul ko, Angie. Kay kinilaging allergic ko sa aircon. Mo may babag nga makatrabaho unta kog maayo nga trabaho. Ang ako mga pangutana mo kining masunod. Unang pangutana, allergic ko og baho sa aircon. Di gyud gani ko mo sakay og aircon nga sakyanan o van kay malipong ko. Unsa man ni nga sakit o disorder, mao ba ni ilang gitawag og dagaton? Ikaduhang pangutana, aircon ang among boarding house o sa opisina. Mupingot man ang akong ilong nga murag may nagbara nga sipon. Nagpa-check up ko. Respiratory tract infection ko, no. Unsa man na, ug diin man na nako makuha. Ikatulong pangutana, ang akong matasab, muhubag kon madugay ko sa aircon nga lugar. Ug may murag gamay nga sis na baya nga mitubo dapit sa akong tabon-tabon. Ngano man sabni? Sa aircon sab ni? Usa sige na kong tutok sa computer sa trabahoan. Ikaw pa to katapusan. Papaulion na lang ko sa akong papa sa amo aron patambalan. Asa man may muduol nga doktor? Ugon sa may akong buhaton. Aron makasugakot ko og dugay aning aircon. Kay kabuhuyon gyud ko basta aircon. Palihog, tabang og tambagi ko. Kini ang akong soliran, Carla. Alright? So, ang ato magtatampo karagalawa, mao si Carla, 23 years old. Taga Leyte ni siya, no? Waman po gi-specify ni Carla, Southern Leyte, Northern Leyte, Western Leyte. Basta kay, niya na kinakris siya karon sa Cebu City na muyo. Usapan siya ka single, usa ka college graduate, sumasa na batin na to ganina sa drama, may tungod kini sa iyang problema sa iyang panglawas kay murag connection ani sa iyang paggamit og permi og aircon, no? Ganad naman sa kuning aircon god, no? Pinder gid ni sa tao pod nga mogamit og aircon. So unang pangutana ni Carla, sumasa na bati na to sa drama, allergy kuno siya og bahuan sa aircon. Dili dili mo makauyon siya sa aircon, dili siya musakay og aircon nga bus. Because maglitsod po siya sakay og aircon nga taxi, no? Kay malipong man siya. Unsa mo kuning diagnosis, Dr. Obra? Motion sickness bagday mo dagaton. Well, apil lang tingali po na ang motion sickness, Carl, no? Kay kung mo sakay tag aircon nga sakyanan, nga ta maanad, no? Ninumdum na ko sa mga silingan sa una dito sa Sugod, Southern Leyte, no? Ini mga taga barangay ba nga, malagi na katag sarapod makasud og mga lugar nga mga aircon. Mag-adjust ba ang imong lawas, no?
Ako mismo, akong i-share nimo akong experience personal, no? Sa una, okay rin yun ko, wala aircon. Pero pag nakasulay na ko aircon, di naman ko maka-relax, di ko makatulog, di ko mahimutang, bati kayong paminaw, no? So, kuan ko ano gani, anad-anad, no? Naapo tayo gitawag og motion sickness, lahi po na siya. Nadisi ka, mura ka gidagat, kasukaon, lahi po na siya sa kanang allergy ka, no? Labi na ko nang imong aircon walay limpyo, ay daghang mga abog-abog da, ay nag-blow sa iyang makina, maapil ang mga dust, maka-cause ni siya mga allergic reaction, no? Kaya ang ila ko nung boarding house ni Carla din sa Sugbo, aircon, nya ngato siyang office, aircon sad, no? Magpingot na ang ilong, nya murag na ay mo bara. Simptoma pagkahaka ni sa urinary o upper respiratory tract infection. Murag dili tingali lahi man ang upper respiratory tract infection. Kaya kaning as the name implies, infection meaning there is an germ or bacteria or viral virus nga involved diha, no? Kung magpingot ang imong ilong, suod ka sa imong boarding house nga aircon, nga imong opisina aircon, no, pwede ra mo kag mag-electric fan o kamaanad, no? Kay kining mga simptomas sa allergy aning aircon, magsikag atsing, magububo ka, mangatol imong mata, no? Natol imong mata, but imong mga panit, yeah. Oryo naay mo hubag-hubag diha kay sige na naman kag-count, no? Labad imong ulo, nga maglisod ka ginawa siyempre kay na may murag mubara sa imong pagginhawa. Unya maapektuhan sad ang imong tulog. Kay kung dili normal ang atong pagginhawa, walay enough oxygen nga musud sa atong lawas, it goes without saying ang ato sang normal physiological processes sa atong body ma-affected sad. Dili well balanced ang atong homeostatic functioning, no? So ako'y ka-advise nga please clean your aircon, no? Kaya nabayan na dahay mga akong balikon, ay mga abog diya, no? Ay mga wata kasigurado sa inyong opisina na basay manabako, no? O naabaroy ka ng mga baho nga dili mauyon ng imong ilong, imong upper respiratory tract. Kung mayroon kag upper respiratory tract infection ba ni, to roll this out, you have to submit yourself for complete blood count. Kaya makitaan na diya, taas ka niya imong WBC count, meaning to say, there is an infection going on somewhere in your body. Okay? Sunod niyang pangutana, muhubag ang iyang mata. O siyempre, muhubag, muswil ba yung imong mata na ni? May-irritate magod ang imong mata, imong ilong, imong dunggan, imong muscle sa imong ulo, o dugay sa aircon nga lugar lagi siya magkuan standby, muhubag ang iyang mata, naanak ko na murag ning butoy, dapit siya ang tabon-tabon sa iyang mata, ngano makaani. Dako akong pagtuo, Carla, nga nagka-allergy rhinitis ka, na? Allergy rhinitis, also known as vasomotor rhinitis, no? Unay dust, pollens, molds, kini mga hugaw sa atong mga iro o iring o smoke nga ma-inhale nimo. So ang balikon, this can cause headache, discomfort o ma-dehydrated ka. Irritable ka, labad ang imong ulo, kay masuko. Dali sa puton, ha? So kining sunod niyang concern, papaulion lang ko kuno siya sa iyang parents ngadto sa Liti kay mao lagi na nagka-allergy na siya ngani unsa mo kunong klaseng doktor ang iyang duolon ug makasugakod ba kuno sa dugay parang makasugakod siya sa dugay nga aircon, ha? Unsa ni kabuhion na siya kun dili gyud maka-adjust sa air condition place, you better find a way nga medyo ma-minimize or i-low ang temperature. Nanathulo, i-high ang temperature. But mo kay pasabot kung ang imong aircon naka-program sa 17, 18, 19, pwede man nimo nagibutang sa 24, 26 na at least dili kayo bugnaw, ha? So ang imong duolon ani nga doktor kining allergologist, pwede internal medicine, no? We have so many here in Metro Cebu nga mga doctors nga internal medicine o kaning allergologist ang among duolon, no? Kung magamit kani ka og aircon, kung mahimo lang ayaw paggamit og electric fan, ha? Kaya ang electric fan, ang hangin sa electric fan moisture up sa ugaw ng dapita kung asa man ka nahimutang. Ang akong mahibalaan aning tambal manginaning problema sumasa kong pag-practice as a medical doctor is kaning mga antihistamine. Unsa may mga
example ani mga antihistamine, kining mga decongestant ba, no? Kining loratadine or claritin, kining cetirizine or Berlix. Napakoy common gyud ako ning iresita sa akong mga pasyente na ingana ning problema kining diphenhydramine hydrochloride or marketed as Benadryl. So I also advise you to take plenty of water para dili ka dehydrated. And kung naalay mga limonsito da or any source of vitamin C, you take plenty of vitamin C para nga at least ma-neutralize ang imong body functioning. So hinaot nakasabot ka sa akong speaker nimo Carla, kung ato sa libuan, millions na naminaw sa itong programa kini nga akong suliran.